Ay, mga katiktik, karon magulay mi og gabi. Ako sa ni gipanita ning unod kay naamay unod na apel kay lami kuya ko di gulayon kay makalawot man. Mao ni among sudan paniud to. Okay, book doy. Iwaon ka mo mga katiktik na anad bagulay mga umugabi dili. Gamitin lang. Gamitin lang kaguran. Inaka isa ka bukra kaguron ba? Ganino, pero nala naman siyang kulidward. Ganito lang. Agad lang. Nagkagod na si Edward. Ay, dito ba siya sa taas magkagod? Magkuhan sila la kaming mag sa tuyong ginaluto siyang kuhan. Kuha dito ang kaguran dito sa ila Jepre. Ha? Kuha pagbaktas, Grabe. pagpandong, pagpayong. Sabar kulay. Ikaw. Ano ila man ko nun tong kaguran nga ako mong tong kaguran karog di man to. Naama sila kaguran nga taas. Tulad di mo laway. Kaya mapungot ko ba? Di ba nakakaon mo og mga gulay na nga gabi? Ako inyo pagulayon. Pagtilaw na sa inyo mata, mabalhin, masalip. Sa kalami kay naamay mag-uban. Magulay o gabi nga. Katol. Katol. Kay ukay-ukayon man, di man ukayon ning gabi. Iduot-duot raman nimo og malata. Di man kay kurawon yun nga maurag nilugaw. Mao na katol. Katong ako ba nasa una no? Mautong jud ko niya mabiyae kay mao iya favorito ning gulay tapway kaning gabi nga kuan palwa palat o kaning unod tinunuan lagi kay hilig ba niya tinunuan kay Bicolano man na gusto ang kita di man tamo gulay o magtuno og gabi na kay mga karaan maingon butlan daw tiyan kay gabi di mahilis siya mo'y ikaon niya og tinunuan magabi kay kusog maka-score. Tamo mga katiktik ang inyong mga bana og hinay mo score tinunuan magabi na manhuy ab ka pirmi lagi ikaw asawa. Naaday dito ket sa ila Jaime kay aron dili ka makadto sa ila kuan. Ila Jepre kang Jaime kaw kay naama jud kaguran at slowly. Jaime. Kit. Ugati isa unahon man sa ni paglata di sir ang tuno. Sila ta suka. Dili po siya kaaslom ka na. Ang ikaduhang tuno. Ang permero, paano man. Tarlang, maram gap nagtarlang lang. Lahi man tong karlang kaysa mga karne man to.
Hapit na lata ka at raw ning iska adlaw. Na wala daw kaguran la. Na si Jaime wala. Lakaw na dito sa kurbada, lakaw na. Nawa kami ko ilabing tao, di sukoon. Kuha dito ang kaguran dito sa iya sa Jipre, pagdali. Ug wala gani dyan mo kay dala nga kaguran, ikaw sila nga akong makagod. Saka pagbaktas. Doon na anak. Iyak ko kung kumainte. Ay mga katikdek na ay binuhi nga bitin sa akong silingan dahil na sa amo, loyo sa among kusina. Antod di kakalibangon ko, kautungon, dili kay maghangaw-hangaw pa ko dito sa Casillas base nakabuhi mo sulod sa ay nabangag sa among Casillas kanang bulak-bulak. Baksan man na la, makaon man na. Dili inuuna siya mamaak og mamaak na nili la, di pare atong mga kobra. Banakon. Udto-udto ka di ta mabuntagan. Kanang kobra bisan pang maputol ang pito kung kumaak niya dili ba sa. Mauna madlok di ko anang bitin. Naklaro ba? Madlok di ko anang bitin ay mo na ako. Sa tanan ko antod kaning isda nga mga bayo. Hadlok na kumukaong gamay, hinumdum na kong bitin. Kaya ingon magugbuktol unya taas og sigwel ay sungo. Hadlok ko. Sa una ihingaon man jud ko kasili, mga hagmang sa dagat, mga bakasi, garon di na ko kakaon gamay, hinumdum na kong bitin. Hadlok ko. Kanang Kaya sa daan nga balik kadahag bitin manula dito. yan sagit na bitaw ko at bisa gamay nga bitin. Gawas kung kanang bitin mahadlo ko kanang bitin sa gabi mo ako gusto. Mo ako gusto aber mamaak pa na siya. Di po mamaak mong binarog-barog ra sinhuwan kanang bitin na. Ay, mga katik-tik, nagbutlag lamas na ko ang akong loy-a. Rahos.
Magkagod na og lubi kay nagkalataan to. Ilunod na ang permirong tuno. Ikaduhang tuno. O permirong tuno ilunod na ibalain nun man. Ang ikaduha nga kopos sabaw dito pagdugang kay suka raman tong pabukal. Yan, talaga. Nagkupos na ko sa lobi. Kami mauna yung primero tuno nga. Piso. Ako na ilunod ng permerong ko, ikaduhang kopos. Pantod magpalata sa gabi. Ang permerong kopos, mauna peso. Gani. Dire. Mauna sa pa, ako sa iduot. Ako na ilunod ning espeso nga tuno. Ana. Ya, nagpapalit pa kong budget sarap. Sa sabak ana la. Na, may mga sabaw-sabaw ra sa inakse diha iskahiwa. Ya. Sa kanag palit pa kong budget. Sarap. Tangan ang budget sarap. Is very, very sarap. Nakatik-tik. Pabukalon siya. Una lang. Pabukalon ka isa. Bukal na go. Una. Bukal ng mga katiktik. O apong nahaunong kay maluto ang tunok. Dali na mo. Pagkuha na mo gulay mga katiktik. Ratan raman ta. Oman. Pikayat.
mga katiktik, nahuman ako pagluto sa tinunuan gabi. Magpaabot na lang mig maniud to sila. Ang uban way pamahaw tiningog kay wa pa man mata. Nya. Maayong udto kaninyong tanan pagkuha na mo aring gulay. Mga unta dire. Silingan po ta mga katiktik na magpagulay jud mo permis ako gabi tinunuan. Ang inyong mga bana kung hinay na sa kuan siyapol pagtuno sa lubi magabi kay mooy makakusog da. Pahayangon ra ka pag tugpa ba tunong murag Texas manok ba? Kay lamig jud tinunuan. Shout out kang Sir Hector. Sir na og si Ma'am Glee. Sir na, shout out mo diha. O shout out kang Madam Maricel Miranda og kang Pipi Miranda og kang Pilar Miranda og sa iyang mama, shout out mo diha. Mamista ko sa Domingo, Madam. Shout out sa kang Bilma sa Noria Anyober family from Hinita family from Tagum ug sa iyang mga anak ni Bilma nga mga gwapa ug ang iyang bana. Shout out kang Turalba family from Kapalong. Labi na ang mayor si Marites Royo Timbol. Shout out Mayor Marites. Ug ang iyang sekretary nga igsuon ni Bilaan, shout out. Shout out sa kang Mads Maning sa Davao ug kang Boy Liki from Santo Tomas. Shout out mo diha ang mga saad tumanon hapit na matapos. Magsugba-sugba, mga ligo sa ibabaw. Shout out sa taga Panabo, tanan taga Panabo. Katong nagpa-picture diri o karang taga Nordico, katong nagpa-picture diri nga taga Agkog Tanduay. Salamat. Kay nahot na kuan akong soyo-soyo ato na huot. Na nakainom kog Tanduay. Shout out sa taga Gabuyan, kang Maring Inday Paras o kang Maring Berta Gutierrez o sa iyang mga anak nga maestra, shout out mo dia. Mga anak ni Maring Inday. Shout out sa JBL, kang Madam Lina Libayaw o kang Basilio Libayaw. Kang Neneng Lagman o sa iyang bana o sa iyang mga anak o kang Rini Lagman o kang Tarit Lagman o sa iyang mga anak. Labi na ang atong mayor nga si Unit Libayaw o sa iyang asawa nga si Lene Onggay Libayaw. Shout out mo diha from JBL. Shout out kang Losing, kang Minda. Dali namin kay di anay kusog di ari nga karaw. Shout out kang Sir Junik Tona o sa iyang asawa o sa iyang mga anak from Bangkal. Shout out kang Mr. P, kang Tim Binlod. Shout out usab sa taga Buhangin o shout out sa kang Sir Fortune o kang Ma'am Ann o sa Emperor. Shout out mo diha taga Davao. Shout out kang Mami Lani o sa iyang bana o sa iyang mga anak from Amerika. Shout out kang Eden Bringer from Japan o kang Lilibet Morelos from Japan o An Sengkong from Lebanon. Shout out mo diha. Labi na sa akong manghod na si Neneng, shout out. O kang Josephine Sanchez, shout out mo diha. Kang Inday, shout out. Ay mga katiktik, mora tong among vlog. Ginaot nga nalingaw mo, amping mo kanunay. Bye-bye!